Alright, so asa na tagan niya? Ang atong isgutan regarding kung sa purpose nga nung naani ato ang Youth Advancement Program, di ba? So what do you think is the purpose sa Youth Advancement Program? Ako nang ingon sa iyo gani ha? Ang purpose nini aron mag-guide mo sa mga pangunauna nga naa karon ang tibuok kalibutan. Okay? Ganong ni ata ining kalibutan na asa sa padto unsay mga rason nganong ingon ani man ang ato ang kalibutan karon sa advance sa inyong kalibutan. Kisay nahadlok sa lino gabi. So far, kaduha ra ko na ka-experience ug ingon ato nga kusog nga linog, no? Kaduha pa lang ang uban nga mga linog sa una. Dinera kayo, no? Dato siya kusog to siya. Okay? Niyadugan magigay na human. So muna siya ang inyong kalibutan karon. Unya, pwede po mahitabo ang tsunami. Kisa na nakakita ang tsunami sa TV. Of course, wala siguro mo ka-experience, no? Kaya kung naka-experience pa mo, basta guwa na mo din karon. Kisa na naka-experience ng baha. Nang ibaha inyong lugar. Wala pa mo, no? Ako, ka-experience ko nga na. Kisa na ka-experience nyo, huwag ka ng bagyo. Kanang ibagyo din mo. Huwag ka ka-experience, no? Ha? Kanang mulangkat yun yung atok, unya, manglusong mo sa tubig na tagadiri na sa inyo, ha? Taas na kayong tubig. Hantod na dapit sa inyong liog ang kalaw mo sa tubig. Unsa pa inyo ang na-experiensyahan? Wapang mo kita o landslide na kanang diha mismo sa inyong tubangan, siguro TV na lang, no? Pero yun pa naman, oh. No? How about mga kamatay sa palibot? Ganun na ba yung nana? Before tayo magsugod niya, na, no? Doon ako ipakita sa inyo ang mga butang. Unya, kalingawan na ito ni Ugtan Aw. Ang atong training din eh, is dili mo tanggalon sa inyong mga kagustuhan. No? Doon na mo inyong desires. Thank you, sir. Doon na mo inyong mga desires. Doon na mo inyong passion. Ang inyong passion, maybe siguro gusto niyo mahimong number one nga mga football players, di ba? Mahimo mong part sa Astals. Mahimo mong number one player or main player sa mga sa gitawag ninyo o Japan United Football Club. Okay? Well, okay. And maybe gusto niyo mahimo nga one day you will become a coach, di ba? Unya, mag-train ng mga kabataan later on. Okay? Or maybe mudula mo og pipa. No? Di ba? Kisa ba'y di ganahan ni Ana? Niya, ay lang yung tuturuin yung mga bata sa soccer o tuktuga o panahon sa training. No? Sana, tuktuga o na? Ah, okay. Pasuyop hangin din. So, tuluin na ang mga bata. So, timan eh, nga ang endurance ug hangin hindi kaya og suyupon lang. Ingna inyo ang mga kauban o pati na ang mga tao nga iyong tunduan later on. Nga ang hangin dili makaya og mutaas yung hangin. Kabuangan na siya. Ang hangin makuha ninyo kung doon na mo yung endurance training. Unsa na endurance training? Aerobic training. Unsa man na siya? Pahangin. Jogging na siya. Dili na siya kayo. Kabuangan na siya. Okay? Wala ingon ana. Okay? Gilad mo ana. Siman ini na. Okay? Anyway, ako lang ipakita sa iyo ang kalibutan karon doon na sila ay mga idea. No? Na once na dili ganin na siya musubay sa kamaturan, kana siya nga mga idea, baka dili tinuod o maghatag kaninyo o kalisdanan sa kinabuhi. Karong nga na yung mga pangino. Maghatag sa inyo ang kalisdanan sa kinabuhi. Nga naman, mokin siya. No? Tagay kong example ninyo na tungod sa
wala gitarong o huna-huna ang usa kabutang nga maybe ato istorya. Dunay kamatuoran nga iyang ni-neglect tungod ni ana nag-suffer siya. Unsa may mga sample ni ana? Scandal. Ano nga boss nang tanya ana? Okay, anyway, scandal, okay? Unsa man ang hinungdan karon niabot sila sa scandal? Unsa man klase nga scandal, for example? Public scandal? Yes, kusugay karon ang tungod sa cellphone nga duna nay camera, ang mga camera karon barato na tayo and can automatically be uploaded sa internet. Mga cellphone nga naay mga camera, naay mga security camera nga ginabutang sa mga lugar nga supposed to be dili ana ibutang diha, like CRs. Pero dito gibutang sa CR ang mga camera, no? Nag-cause siya og hinungdan nga ang mga tao behind niya nga mga trabaho nagbuhat sila og sa kabutang nga dili supposed to be angay. Kunya may bulong ka nga imong naog na ana sa internet, no? Ug nakita na imong lubot. Okay. Ngano mangnaay mo nana? Asa man igikan? Okay. Asa man igikan? Doon na ba mo'y idea ni ana? Na ba mo'y idea nga ang asa nagsugod ang inyuhang gikahiligan nga duwa nga soccer? Asa nagikan ang soccer? Ikan ba na siya sa unggoy? O niya, niya ito tao, nagunit ang bola, hantod nga nagsipa-sipa na sila? Okay, siya, asa man nagikan? Kasi nakahatag sa inyo ang thought, asa man ginigikan ang soccer? Ganong niyabot ba siya sa inyo namin? Ganong wako mo kaya siya nga dula karon? Wala man lang naghatag sa inyo guna-una ni ana? Kinahanglan mo mag-research. Kuno-unao ninyo niya ng mga butang. Okay? Now, ang soccer, actually, ang nag-imbento sa soccer is wala sa ilang tulo. Okay? Kung atong pangutan o ning isa, kung siya ba ang nagbuhat, nag-imbento sa soccer, ayan tubag, ako di ay. Is it ay? Okay? Kung atong pong pangutan o ning isa, siya ba ka? Ngamutoy. Alright, basig dili ni siya mao, na isa diri pa simple lang. Kung tanong na natong siya ba ka? Ayaw daw siya pila-pila. Okay? Ngano man? Ingon niya, ayaw ko ka pila-pila ana. Pila-pila mo kunyo ana. Okay? Tungod kay ang kamaturan mo kini. Okay? Wala sa ilaha ang nag-invento sa soccer. In fact, why nahibalo kung kinsa gyud og asa gikan ang soccer? Sa history ganihan kadlawon ang gibasa ni Froilan, nagsugod daw siya sa China. Pero dili kayo klaro kay doon na po'y area sa Japan nga nagdula po og soccer. Na po'y mga Mongols nga nagaduwa po sila og soccer. Okay. Mongolia. Doon na po'y ingon nga ang soccer is duwa ni siya sa mga pobre kaniadto ng panahon. No? Niya ilang ginagamit nga bula ulo sa hero nga unsa daw tong hero po'y? Ban something like that. Okay? And ginadula nila just for fun, no? Sipa-sipa until such time it evolves, nag-create na sila og bula, no? But kung asa sa gikan, we don't know. Okay? However, ang ato lang nahibalan is that gibuhat ang soccer. Okay? Sa mga tao. Tao ang nagbuhat sa soccer. Ang pangutana, asa gikan ng tao? Okay? Asa gikan ng tao?
Sugod ba ta sa unggoy? Until such time, kabaw na ta musipa. Okay? Unggoy, murag unggoy. Unggoy-ungguyan, tao. Tao-tao. Tao-tao. Okay. Unya ni ato siya sa pagduwa sa sakya. Musugot mo, agikan mo sa unggoy. Okay? Kondo na yung mga tao, no? Nga, labinag ka ng dili kabalo mo, libyo siya nga, o. Mura po siya dulog nga sa unggoy, no? Ha? Mura. Ha? O niya, napay ubang tao, nga, ang kinaya, mura po unggoy. Ha? Pero, dili ko sila unggoy. O, pumagin ko kita puno ng unggoy, nga nga mong tao. Bisan pa man, wala ka pasabot tungod kaya wala ninyo kita ko sa kabutang, hindi ni tinuod. Tama ba? Diba? Wala man ka pasabot kaya kung sa kabutang, wala ninyo kita, hindi sa tinuod. Pero hindi ligid may tabo nga ang tao, hindi ka sa unggoy. Diba? Bright up unggoy ay. So, kisa ginagbuhat sa tao? Who created man? Is man invented, created, or nigawa sa gikan sa unggoy? Asa gikan ang unggoy? Ibutan na to, sige lang. No? If so be, kung momong ginakay lang gusto, okay? Kisa may nagbuhat sa unggoy? Asa gikan ang unggoy? Okay? Kung unggoy ang magigatagikan? Ang unggoy gikan sa kahoy, giganasa ang virus kahoy, no? Maybe. Isa nagbuhat sa kahoy. Asa gikan ng kahoy? Isa nagbuhat sa kahoy. Unsa? Unsa unsa unsa? Pusga. Unsa unsa ra to? Inoo. Inoo. Okay? Dayon katubag ko. Ginoo daw. Ang tao, gibuhat siya ini. Muna yung nagbuhat sa tao. Muna siya ang nagbuhat sa tao. Si Jesus Christ, nagbuhat sa tao. Nagbuhat sa tibuok kalibutan. Nagbuhat sa kahoy. Nagbuhat sa mga unggoy. Ug na siya diya sa cross gilansang. Namatay. Ipatay siya sa tao. Ipatay siya sa tao. Muna siya ang nagbuhat sa kalibutan, sa universe. Pero na siya diya. Gilansang. Namatay. So nga naman nga, naabot pa man siya sa punto na magpalansan siya diya sa cross aron bayran ang mga sala sa mga tao. Bayran ang sala sa matagusan ninyo. Niya diya sa cross ihang gibayran ang tanan aron ang sala dili na ibutang sa inyo ha aron singlan mo sa Ginoo. Giapil niya og bayad dito sa cross. Gipalansan siya ang mga tawhana. Kung nagpasalamat sa Jesus Christ, wala. Wala siya nagpasalamat, hindi patay siya. Apan tungod, kay doon na may plano, kining tanan, iyan yung gibuhat, tungod sa plano. Okay? Pila kabog tao ang gusto niya, nining kalibutan na karoon. Ha? Kultihan sa mo dilidaghan. Dili daghan ang ganahan sa iya. Tanawin niyo palibot niyo. Pagkutanan niyo kisa si Jesus Christ. Mutuo ba mo nga siya ang nagbayad sa inyong mga sala? Mutuo ba ka? Personal, ingon niyo. Pagkutanan niyo ta, mutuo ba ka nga katoyang ibuhat sa cross? Enough na siyang kaluwasan. Pagkutanan niyo yung mga amigo, amiga. Maestra, Hinoon, maestro. Silingan. Sa ila.
Kay bawo ba mo nga nagbuhat sa kalibutan si Jesus Christ? Kay bawo ba mo si Jesus Christ gilansang sa cross? Unsa yang gibuhat sa cross? Isang sala sa mga tao, apil bang imuha? Apil ba ako? Kinsang sala ang wala gibayaran? Pangutana na karon, tuwan ba nimo nga katong iyang gibuhat sa cross enough na sa imong kaluwasan o kung dili? Insakto na ba to or kuwang pa? Napapakay angay idungag sa iyang gibuhat sa cross, wala na. Naung sa ibuhat to nimo aron maluwas ka. Muna inyo ang tubag. Pangutana na inyo ang mga kaila. Kung mobile ang tubag. Tuuhan si Kristo ang mahimo niyong personal manuluwas. Para sa inyo mga nakaibaw, muna inyo ang buhaton. Tuuhan. Pero sila, pangutana na. Wala. Muna sa ang hinungdan, nganong naamo din ni karon ng tuon ta. Tungod kaya ang kalibutan karon, wa nakaibalo sa tinuod. Pasabot mo? Pasya kay ba sa tinuod? Walay ganahan sa tinuod, sultihan ka mo. Kung doon naman, maihapra. Okay? Kung nakabantay gani mo, kung dili gani, siguro mo tagalini sa balay, naka mo diri karon naglingkod? Pila ka buksan nyo ang naglingkod diri ang dili tagalini sa balay? Pila ka buksan nyo gi-invite nga mo apil din eh? Pila ka buksan nyo gi-invite mo apil din eh kay Naim Rinda? Ayaw mo kalain sa ila. Okay? Dili mo angay maluya tungod sa ila. In fact, ma-challenge mo kay tungod ini o tungod sa inyong nahibalaan o tungod sa kamatuoran nga naa mo, kini nga mga tao makabalo sa kamatuoran sa sunod nga adlaw. Pangutana, anda baka mo mudala ini nga kamatuoran aron itundo sa ila. Wala ko nang utana aron nga maghilom lang mo. Andam ba mo nga mudala ini nga kamatuoran o ihanya sa ila? Kinsa ganahan, kinsa dili. Kinsa man sa inyo ang andam ninyo? Ganahan mo mataas yung gamot kasi ganahan mo dala ini nga mga kamatuoran ngadto kanila. Dili ka ganahan. Ikaw di po ka ganahan. Ikaw di po ganahan. So ibig sabihin, ang atong gilingkod diri wa hinungdan. Tumusugot na lang mo, ngayon ani na lang pati ang inyo ang mga amigo, amiga, na namatay sila ngadto sa impyerno. Tungod kay ang mga tao na gitagaan sa Dios sa kamaturan, dili sila ganahan mo dala ini ang kamaturan ngadto sa ila. Siguro apag inyo nahibalaan nga nung naamo din eh. Kapag mo kibaw, kung anong naamoy ni kalibutan na. Siguro kinala masabta na ito na. Anong natay ni kalibutan na. Anong naamoy ni kalibutan na. Pwede ba mo ito ba? Pwede. Anong natay ni kalibutan na. Walay problema, anything na inyong istorya dire is based upon sa inyong nasabtan. Dili ni sa kinahanglan nga imuhag yung nunaw maayo kung anong naga dire. Just simply answer kung sa nasa yung mind. Come on. Come on. O sige, ako na lang mag-reiterate sa inyong istorya. Unsa man ang inundan, ganun na kayo ni kalibutan. Sa inyong eskwela, no? Dili man, di ba? Dili man, di ba? Pero nga naman pag-abot sa punto nga ang atong klase, tinud-anay, dito sa inyong eskwela, tunduan mo, nagikan mo, gunggoy, kung nahimo mong tao, hindi pa yung magkain mo, lami, ma'am, ako ma'am, kabalo ko ang answer, ma'am, gikan ko sa umpay, ma'am. Pero nga naman din, sa kamaturan nga atong eskwela, hindi mo ganahan mo istorya. Tumutiway grado?
Dili ka mo taga Agsburg? Siguro nagkapasabot nga unsa. Nahadlok mo ba sig mali mo? Himani ang kalibutan mali na daan. Himani ang mga tao, maestra, maestro, doktor, engineer, lawyer. Wala sila kay bawo nini. Ayaw mo kaulaw. Kay kung sila gani mismo nang eskwela na o pila ka tuig sa college, di gani kay bawo ini. Kamo pa kaha? Ang inyong edad ninyong kalibutan na wala pag-abot sa 20 katuig? Kasi niabot sa 20 katuig ninyo pataas? 15 pataas? O, ikan sa 15 papapa, kamo na. Diba? Niya maulaw mo nga magmali mo. How many times na ang inyong school? 30 out of 50. Naulaw mo kay 30 ra mo sa 50? Kasi naulaw kay ayan score 30 to 50 ra. 30 over 50 ra. Naulaw mo? Kasi naulaw sa inyo ang inyong score 40 over 50 ra. Wala mo naulaw, di ba? Then nga nung maulaw man mo, kung tanong mo nga nung naamo inyong kalibutan na. Kasi unang mga sir, ikaw nes? Nga nung naka inyong kalibutan na? Just answer any. Di ba mahilig man mo, ana? All of the above yung mga answer? Sige. Ay na nagkalimot. Unsay na sa imo ang una-una, nganong naka ining kalibutan na? Kaya problema, o nalimtan niyo mo to, unsay na sa imong mind karon, nganong naka ining kalibutan na? Think! Kaya ang kalibutan karon, wala nag-una-una. Sultihan ta mo. Wala nag-una-una ang mga tao din yung kalibutan na. Pero naamo din yung karon aron gamiton ninyo yung una-una. Una-una. Kisa una mo, sir. Break the ice. Kisa una. Right? Ay, kabalaka, istorya. Wala? Naa, maulaw lang. Ikaw? Iron? Naa, wala. Na ito ba, wala? Wala? Eunice, na ito ba, wala? Historia? Na ito ba, wala? Kim, ganun na kayo ni kalibutan na? Wala ka kabaw? Okay, see? Wala siya kabaw? Alright. Dawata sa doktor. Yeah, balikan na. Ma'am, ibutan sa Nadia mamake ato ang trabaho na aron taon-taon. Habit na may mauman. Dede, ami. Ang wire. Ala, alas 10 na sir, alas 10. Balik lang. Okay? So, para yan ta. Ano na ba gawin yung kalibutan na? So, siyan ta mo, tagaan ta mo story, okay? Before ta mo padayon. Pinaydag ganit ni Molly Kim? 5 pa gini. Mag-6 pa ni? Ano ba dahi? 5 pa gini ka? Alright. Kaysa 8 years old sa inyo din. Ikaw, Froy? 11. Ikaw, Irol? Ikaw, Eunice? 9. Okay. Around, ang akong edad kanya to, around, dili akong edad. Doon na yung story kanya to. Ang iyang edad is around 8 to 9.
8 or 9 years old. Bata nga yang edad 8 to 9 years old. At that early age, well, yeah, actually, nagsugod siya sa 6 years old. Katong time, sa 6 years old, ang iyang mga parents, religious kayo, and nagsugod siya sa una-una, no? Nga dunay Dios. 6 years old. Unya, itudluan siya nga ang para malipay ang Dios, magtarong siya, magpray siya sa Dios, magbasa siya sa Bible, o kada alasays, magrosaryo. Rosaryo. Pero kasi kay bawa sa inyo din mag-read sa rosaryo. Wala kay bawa sa inyo, no? Anay, nagsang gano'y yung anak. But kini siya nga bata, no? At the age of 6 years old, siya na ang nagalit sa rosaryo every 6 o'clock sa dayong gagabion. Kada sa alasays. Okay? Our Father, Hail Mary, Our Father, Hail Mary, balik-balik. Hail Mary, full of grace, pag-roman, ang katulisan na po. Hail, Holy Queen, pag mahuman nimo ang isa ka area, o niya. Muna, tiwaso ninyo na. So mag-load mo niya around 30 minutes kada alasays sa hapon. So muna ay ang inabuhat. Pag-abot sa 8 years old siya, oh, doon ay usa ka experiencia siyang kinabuhi. Di nakapangutana gid siya, doon na bagyo yung Diyos. Okay? Nga naman, kung sa'y hinungdan niya ito, kana siya. Dula sila sa dula sila sa baba, no? Ilang balay na, taas man. Bahaunon maguna kung panahon nga na yung mga bagyo, mubaha di ang area. So, ilang balay ka na lang, taas. No? So, ang nahitabok karon mo ni. Dula sila sa gawas, dula-dula sila. And then, kung sabay nahitabo nga nagkanasa man ang balay nila sa taas. Bum-bum-bum. Saka siya sa taas. O yung gitanao dito, nga dunay kanang Virgin Mary nga statua nga naay sa taas. Nakagak. Nabali ang ulo. Nabali ang ulo. Dahil sa kalitron. Pagkabali sa ulo, dipitipit ang purata niya. Pagkita niya, huy, nabali ang ulo. Na ang imbis nga mahadlok siya, kaya basig mapunalan siya siyang mama, nga nung nabali ang ulo sa katong statua, kaya bawa ka kung sa iyang ibati. Paminaw niyo, sa kanyang batiyo, kumahulog ang statua. Ha? Mahadlok. Ano mahadlok man? Mahadlok kasukaan. O sa pagyod ang inyong batiyon? Kung ikaw, naka-experience na ikaw minasaka dito, yung nahulog. Ha? Makuratan ka. No? Actually, ang akong gikahadlukan, okay? Ang ikahadlukan, kung ako man ang naasing una ng sitwasyon, mahadlok ko, basin o, kabahaan ko. Tamo, wakman mo, wakman mo kay bawa siguro ni Ana, no? Pero iwan man ko nila, nga naay gahom. Kana ka mas, iwan man gahom. So, ang mahadlok ka, nga basin o, masuko na siya nga, statua, no? So, kasi nahitabo, Monica Rose. Pag-abot niya dito, yang itanaw, instead nga mahadlok siya, may katahawa siya. Kusa man eh. Abi man ako, gamhana ni siya nga, istatwa. Nga naman nga nabali iyang ulo. Una-una siya. Or nga nung nahulog pagyod siya, wala man niya napugnan yung gawlingon nga. Wala man umunta nabali iyang ulo kung nahulog man. No? Kaya di pa ganit sa kabaho mo, tindong siyang kagalingon. Ha? Diba?
Pero sa mga tao nga nagatuo nga ang statua dunay gahom, ay magunahunan yun siya. Ug kato siya nga bata, nagtuo yun siya nga nay gahom. Ngano man, kung sa gani iyang ginabuhat, di ka na 6 years old? Nagaluhod o nagarosaryo, nagaampo sa tuwa. Iyahan gina, ampuan, tabangi kami. Inahan sa kanunong panabang. Nga kami sa matag adlaw doon namin makaon. Nga kami kung doon ay mga sakit, itakboy nimo ang mga sakit din ni kanamo. Nagaampo, permanente, nadto sa tuwa. Unya, naaraw sa tuwa diha. Wa siya, mabuhan siyang kabuningon. Doon ay problema. Diba? So siya ang ipuhat. Iyang ipes. Ipuha siya o. Oh. Gamay lang tayo nga. Statua po. Kisa nakakita ninyo yung gamay ng santo ninyo. Santo ninyo. Santo ninyo pa ng ulo ha. Tupo na sa liyong. Katong birhen na natumba, nabali ang ulo, ang tukog, ang iyang igamit na tukog is kawayan. Kawayan. So, kuha niya itong isa, o iyang i-invite yung mga barkada sa baba, nagulat. No? Duwag niya ako nito. Yang gibutang itong isa sa batang katong gamay, sa bato. Nagigda nga bato niya, o gikuha siya o bato, o iyang i-gustakan. Iyang giingon iyang mga barkada, mga bay. Kung ako ganin siyang gustakan bay, kunya di gani ko kilatan, walay Diyos. Dili tinuod ang Diyos. Okay? So ingon ang mga bata, tago sa dito sa likod sa kanaganing sa ganing kahoy diya sa likod nga naay bunga ng mga pula gamay. Dili. Ato yung ginakaon, mansanitas. Tago yung taon sa mansanitas, kibasin o niya ay busta, o naikilat mga igo sila. So, ingon ako sila, busta ka na ako kini. Okay? Ingon tong bata, busta ka ni siya, o kung wala ganit mo kilat sa kuwa, wala ay Diyos. Uy, kaya bawa ba mo? Kapag busta niya, ha! Wala may kilat. Ang mga bata nga nanago, nung lili, oh, unsa may ila nakita? Ha? Nag-expect siguro sila na ang statua wala na buhak, unsa ka? Kung kamo ang naa sa sitwasyon nato, unsa kay ni-expect? Na buhak pa ka? Wala? Mukilat pa ka? Dili? Siguro yung una na lo? O pag busta, nagkatagin taon. Huwag ka ba mo sa inyay tabo? Wala, kilat. Huwag ka ba mo sa istorya sa bata? Why Diyos? Why Diyos? Nag-edad siya o? 9 years old. Birthday na niya. And then nag-birthday na po siya, 10 years old. Pag-abot niya sa edad niya 10 years old, sa kanina bata, mahilig mo higay niya siya o kanaganin. Ano na po ganyan kayong buwan? Gabi eh, no? Ang tawag nila gabi sa buwan nga ito is blue moon. Nga naman, talagsara sa isa ka buwan, nga doon ay duha ka full moon. Talagsara na, every 3 years may tabo. Okay? Now, mungkin eh. Naan siya sa bato, dyan siya, o nauna siya, wow, kadapot na bulan, nagkagwako sa buwan. Dilugid kayo, walay panganon sa palibot, limpyo kayo. Langit. Nadaghan kayo, stars. Kinsay nagbuhat sa buwan. See? Jesus Christ. Kinsay nagbuhat sa stars. Isya nang utana, huwag nitubag siya, huwag. Nahigda naman siya. Huwag nga nitubag siya, nahigda ka siya, huwag na itauban niya, higda siya. Kinsay nagbuhat sa kalibutan. Sa mga kahoy. Kinsa na buwat sa tao? Asa man ko gikan? Ay, yes, wala problema. Ako gikan ko sa mama at papa. Sila mama at papa, gikan silang mama at papa. Asa gikan ang tanan? Yes, guys.
nasa gikan ng tao. Priest, kabalo mo ni ana, pero siya wala sa kaibaw ana. Maiman mo kay kaibaw mo ni ana, pero siya wala sa kaibaw ni ana. Abi ninyo, unsa na siya muna una? Moni. Ang iyang gingon siya muna una. Na doon ay Diyos. Unsa kayo ito yung gingon, kung 8 years old pa siya, mag-9 na siya hapit? Wala ay Diyos. Pero karoon naingon na siya, kumbinsido na siya, ha? Doon ay unsa? Doon ay Diyos. Pero unsa yung gingon? Pero dili kadto revolto, dili kadto Diyos Diyos nga naa dito ibigay sa cross statua, ha? Dili tumao nga inigado niya sa simbahan ni kapo niya si Ilo. Dili di tumao ingon siya doon ay Diyos. Wala lang po kailangan kung pinsa din siya. Muna yung history. Huwag ba mo nag-imagine kung unsa ang klase na experience na akin yung bata? Luwi ka, dili. Kuminan ninyo. Ha? Wala man tayo naghatag siya o tupa. Pero timan eh. Yung mama o papa o sa gani. Iliyoso. Mani, yang mama papa, nagbasa o Bible. Pero wala man lay ni hatag ug tubag siya. Huh? All right. So, kinsa daw? Duna ba daw Dios? Duna ba gi nagbuhat ining tanan? Kinsa man? Diyos sa mga Diyos sa Islam, Diyos sa Buddhist, sa Shinto, isa na Diyos. Ha? Diyos nga mas labaw pa sa tanang Diyos. Gusto ba niyo may balahan din sa siya? O gusto niyo may experience ang experience niya itong bata na hangtod niya abot siya 21 years old sa kapas siya nakakita sa kamaturan. 21 years old. Di siya nakabot niyo 21 ngayon, Dre? 15. 15 pa baba na anak. Muna. Okay? So, 15 nga Diyos. Gusto niyo may balaan 15 siya? Aron may bala ninyo nga nuna mo ining kalibutan na kinala ninyo masabtan kung pinsa ang inyo Diyos. Okay? Ganahan ba mong padayon ta? Ha? Ganahan ba mong padayon ta? O mag-stop ta? Padayon? Kisay ganahan mong padayon! Kisay ganahan nga dili na ta magpadayon! Oy! Illegal! Okay? Isa lang ka mo pili. Okay? Isa lang yung mo pili yun. Alright. Ang hinungdan sa kinabuhi, nga nung naamoy ni kalibutan na? Namutan ako sa inyo ganyan, di ba? Nga nung ganitong dili mo makatubag, kay? Number one, bisay ang rason ang maulaw. Kinsa ang rason tumud giwa sa kaibaw. Kinsa ang rason nga kaibaw siya, pero tila sa siya mo istorya karon. Eh, siguro doon sa niya, no? Okay. Balik ta. So, Moni. Ang hinungdan sa kinabuhi o ang sinugdan sa kinabuhi mao ang Diyos. Ang pungutan na ito ganyan, God, kinsa nga Diyos? Pila ka buhok Diyos ang nahibalaan sa mga tao ni kalibutan na? Daghan. No? Ang Diyos mo'y hinungdan sa tanan. Siya ang sugod sa tanan. Kaniadtong wala pa ang tanan, doon na nay Diyos. Okay? Unya, ang Diyos, kitawag nato kini og naghiusa nga Diyos.
naginusara ba ang Dios? Or naghiusa ang Dios? Asa sa duha? Atong tanawa na ron. Okay? Ang Dios naghiusa. Ang Dios nga atong ginaila karon dunay tulo ka persona. Bago pa ang tanan, bago pa ang pag-agibuhat ang tanan, nagpabilin or nanadaan ang Dios. Dili. O gitawag na to siya og naghiusang Dios. Wala siya naghinusara, apan naghiusa. Unsa may kalahian sa duha ka pulong? Naghinusara o sa meaning? Isa ra gyud. Ang naghiusa, unsa man ang pasabot? Nag-unite. They are one. Okay? They are one. Wala sila naman naglahi sa ilahang unsa? Namutan na ta karon. Unsa mang pamaagi nga ato ang Dios naghiusa sa atong hibal-an, dunay tulo ka Dios dinha sa ato ang pagka Dios. Okay? Ang triune Godhead, dunay tulo ka persona ni ana. Okay? Kaning tulo ka persona walay sinugdan ko eternal. Walay katapusan. Co-infinite. Masa yung pasabot na walay katapusan? Pwede ba mamatay ang Diyos? Mamatay ba ang Diyos? Mamatay ba ang Diyos? Okay. Gamhanan. Co-powerful. Kit silang tulo. Ang ilang gaob, walay labaw sa ila. Okay. Kaniadto. Sa wala pa'y gibuhat, ang Diyos, wala sila'y sinugdan, wala sila'y katapusan, ugamhanan sila. Okay? Muna siya ang 3% na ganit, naghiusa sila. Doon na ba'y labaw sa ila? Wala. Apan ang Diyos, nga itong giila, dili mahimong Diyos kung wala niya na ang isa. Pwede ba mahimong Diyos nga itong nailhan ang kana lamang duha? Pwede ba siya mahimong sila mahimong Diyos kung wala ang isa? Kung siya ra isa, kinahanglan nga naa silang tulo para mahimo silang Diyos nato. Silang tulo. Nali na. Okay? Patayin ta. Mo kini ang mga hiya sa Diyos. Asa man sila naghiusa? Kakita na ba mo o gasto? Kisa lang kita ninyo atong kisa ganito nes katugani ihang mga anak siya sa ni Zeus unya ang iyang mga kauban ay ang mga kalaban katong mga gods ay Dalimpian. Ha? Oh, the Olympians. Okay? Minumdum niya ito. Ngano, katong ilang mga kalaban dito, mga gods to. Mga Diyos. Pumunta na. Kung saan itabo sila mga Diyos? Nag-inaway. Nag-inatyanay. Okay? Ang Diyos nga itong nailhan, wala sila nag-inaway. Wala sila nag-pinatay. Okay? Naghiusa sila. Kung naghiusa sila, din na sa ilahang sovereignty, eternal life, love, okay? Justice, righteousness, omnipotence, omnipresence, omniscience, immutability, and veracity. Naunsa man na siya ang sovereignty. Unsa ang sovereignty? Walay maka buot. Okay? Ingon din na sa Deuteronomy chapter 4 verse 39. Hibalik ini karong nga adlaw. O i-consider kani ngadto sa inyong mga kasing-kasing nga ang Dios aw ang Ginoo siya mao ang Dios dinha sa langit sa babaw o dinhi sa yuta sa ibaba. O ingon niya dinhi o walay lain. Okay?
o wa na ilain pa o daghan pa mga bersikulo may tungod ni ana. Eternal life ang atong Dios. Eternal life, unsa man ay pasabot sa eternal life? Siya ang sinugdan sa kinabuhi o wala siya ay sinugdan. Siya walay sinugdan o siya ang sinugdan sa kinabuhi. Exodus chapter 3 verse 14 ayon, and God said unto Moses, I am that I am. Muna siya ang atong Diyos. I am that I am. I am the pre-existent I. Eh muna siyang pasabot niya. And he said, thus shalt thou say unto the children of Israel, I am hath sent me unto you. Muna siya ang Diyos. Okay? Ang sinugdan sa tanan. O ang sinugdan sa kinabuhi sa tao. Padayanta. Ang atong Diyos, unsa? Unsa po siya? Gugma siya. Okay? Nakasa naman tarapit. Sa orasa na. O, sige, 9 minutes. Ang atong Diyos, unsa siya? Gugma. Unsa may pasabot nining ang atong Diyos gugma? Nagapasabot ba nining ay nikakita niya sa tao, ganahan kay siya mo. Yakap sa tao kay gugma. Eh? Unsa man ang gugma nga atong ipasabot? Ha? Ang gugma nga atong ipasabot dinhi mao kini nga ang Diyos gihatag niya ang kagawasan sa iyang mga binuhat. Kagawasan. Okay? Kagawasan sa iyang mga binuhat. Gitagaan niya o kagawasan ang matagusan ninyo. Ingon anak sa dako iyang gugma. O ingon niya din ha, tungod sa dakong gugma sa Diyos sa mga tao nining kalibutan ha, nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Okay? O nangingon sa dire, nga si bisan kinsa man naliha ang kagawasan, bisan kinsa man ang utuo, dili na malaglag pa apan makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Okay? Muna siya ang dakong gugma sa Dios. Muna siya ang gugma sa atuang Dios. Padayon ta. Ang atong Dios usab justisya. Unsa may pasabot sa atong Dios nga justisya? Kung dunay butang nga gibuhat maayo sa maayong pamagi, unsa may hustisya sa atong Dios? Okay, tagaan niya og dili disiplinahon maayo man sa maayong butang, iyahang i-bless, di ba? Muna siyang hustisya kung naidaot, unsa niya? Yang i-curse. Ito na si istorya sa unahan nga bahin. No? Ang atong Diyos usab, matarong siya. Ingon din ha. This is then the message which we have heard of him and declare to you that God is light and in him there is no darkness. Kasi pasabot niya na. Sa atong Diyos, wala siya ay sala. Dili siya pwede mag sala ang atong Diyos. Okay? Dili siya mag sala. Alright? So muna siya. O siguro matunaan na to ang integridad sa Diyos o sunod na Sabado. Doon na ba may mga pangutana? Kasi ganahan nga mabalik karong Sabado para ini. Wala pa nato natubag na. Wala pa yun. Atong tiwaso na ugma. Atong tiwaso na karong Sabado. Pero natin klase ugma.
di ba? Domingo, di ba? 8, 2, 8, 20. Ito bago na ito ang nganong ni atay ni kalibutana. Kanyato na po na siyang i-review karong Sabado. Nganong niabot man tayo ng punto. Okay? Asa man ang bigan ng mga tubag. Alright? So, ugma, usang oras sa ugma. 8 to 8:30 sa inyo ha. O niya, magpadayon ta sa ato ang klase sa grounds. 8:30 to na to 10 o'clock. Nandiyan ka pwede mapin. Hindi pa mo mapin paghapon, paghahuman na. Kaya naman, napamantay klase sa reward sa crown. Napamantay klase, ana. Hindi mo ganahan mo gawa to reward. Pero ngayon mo bang ko? Ngayon mo na na. Panimuhaan ninyo ngayon yung bangko, ngayon mo sa tarong. Okay. So, let us close. Before tayo magpadayon sa ito ang klase ugma, ako isulat sa inyo ang 8 o'clock magsugod ta para sa inyo. No? So, sa inyong buhato ni Ana, ikinanglan, inigabot sa 8 o'clock na ano mo diyan sa inyong mga bangko kung magklase. Alright? Let us close. Father, thank you sa imo opportunity ang gihatag ka nato. And Father, I pray na kini mga bataan naman magamit nimo aron paghatag sa kamaturan usab sa mga tao na nasa ilang mga palibot. Ibaig na mo kanimo mga mga pagpasalamat sa mga pagdaig. Gamitin ka, gamita kini mga mensahe nga ito kanila aron maligo ng ilang mga kinabuhi. Kung mamaya mo sila amahan na pressure nga sa ubang mga tao, dili na sila amahan ang ma-pressure sa ubang tao. Ibaig na mo kanimo pagpasalamat sa pagdaig. Amen. Night, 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 night